Usa ka motorista patay human kini nalatayan sa ligid sa dump truck sa may South Road Properties sa barangay Mambaling, syudad sa Sugbo. Ang nakalas usa ka 47 anyos nga lalaki, minyo nga taga Laray, barangay San Roque sa Talisay City. Samtang ang driver sa nakaligis nga garbage truck giilan nga si alias Margarito, 38 anyos. Sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit sa Cebu City Police Office, ang motorsiklo o truck parehong nagsubay sa susamang direksyon sa SRP paingon sa south. Ang dump truck nag-okupar sa center lane samtang ang motorsiklo anaa sa outer lane. Matud pa sa driver sa truck nga samtang nagdagan sila og naabot sa maong dapit, mao na lang ang iya nabantayan nga miuntol ang right rear wheel sa gimanehong truck. Mihunong ang truck driver og sa pagsusi niini iyang nakitaan ang biktima nga nagbuyod na ug nalatayan matud pa sa likod nga ligid. Tungod niini ang biktima nakaangkon og grabing angol sa lawas nga gideklarar sa tambalanan nga dead on arrival. Napriso na ang truck driver ug gikatakdang pasakaan og kasong reckless imprudence resulting in homicide.